15 anyos nga tinun-an sa Mactan National High School nga biktima sa pagpanumbag sa grupo sa mga batan-on niadtung Martes sa gabii, mitataw nga wala silay kasungian sa mga suspetsado o gikasuyaan lang siya. Samtang nailhan na ang siyam ka mga menor de edad nga responsable sa hitabo. Ani ang report. Dayag sa ulo sa biktima, ang dakong samad nga iyang nahiaguman human siya tabangi pagkulata sa gibana-bana niyang napo ngadto sa 15 ka mga batan-on. Usa kanila gikatahong migamit og pitsokorno, hinungdan nga nahiagom og lawom nga samad ang iyang ulo. May mga samad usab siya sa kamot ug buko-buko. Matod sa biktima, tungod sa kadaghan sa mikulata kaniya, naningkamot na lang siyang matabunan ang iyang naong. Tapos nisukol ko kadiyot, tapos gisamutan ko nila pag sukol na ako ilaw gisok magmayo. Ako gitabunan ako na og akong tiyan dapit. So sa buko-buko ug sa liugan na sila makasumbag sa ko. Nahunong lang ang pagdagmal kaniya sa mga suspetsado dihang gigakos na siya sa duha ka mga lalaking classmates. Matod sa biktima, wa siya matumbok nga dakong hinungdan nganong gitabangan siya pagkulata sa naasoing grupo kay wa man siya atraso kanila. Bugtong pagtuo niya nga gikasuyaan lang siya sa duha ka mga suspetsado nga na classmate niya karon nga school year. Ay lagi daw bugiro daw ko. Di daw sila ganagang bugiro mga nana. Hari man daw sila sa Mactan, bahad-bahadan mi nila ni nana. Tapos ingon siya na dili daw ko badadog kauban kay basin daw kulatahon daw siya. Mato positibo ra pud ko, wala na ko siya reply gani na asa mi magkita o kano sa mi magkita. Mato pagpadayon ako uli nasugatan ako siya. Niduol siya kalit nako niya makigstorya daw siya. Adto na nahitabo nga gitapukan ko nila. Apan iyang giangkon nga sawa pa ang hitabo, mitchat ang usa sa mga suspetsado ug gihulga siya. Apan gibaliwala lang niya kini. Kay mitchat naman usab ang suspetsado kaniya nga buot kining makig-uli kaniya ug makig-istorya. Ako naong i-send niya sa suong sa mayahay kay para daw ipakuan ko tapos magmaydi-maydi siya pusil, mag-send siya pusil. Tapos iya ko gingnan na iyang mga igagaw ko no nakapusil na daw sa angasil. Gahapon sa hapon, mitahan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang unom sa siyam ka mga batanong na nag-edad og 15, 16 ug 17 anyos nga base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police maoy responsable sa hitabo. Positibo kining giila sa biktima uban siya mga classmates nga nakasaksi sa hitabo. Apan matod niya, may uban pa nga wa madakpi. Matod sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga nakuha na nila ang identity sa laing tulupak ka mga batan-on nga responsable usab sa hitabo apan pabiling nagtago-tago. Sa kanisa itong na kuhan diri silang report is 9 ra ka buo. Pero basing na wa makuha sa CCTV, then possible na naman i-connect kung kinsa pa to'y laing kauban nila. Samtang gipaabot pa karon sa Women's Desk sa Police Station 2 ang assessment sa social worker sa unom ka mga batanong suspetsado aron makasangat na og kaso. Mo na lang gipaabot sa Station 2 karon kung naanay certification from social welfare na to kung acted with discernment to, that's the time pwede na to i-file ang physical injuries. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.